Okay, nasa linya na to karon mga suking tigpaminaw ang ato ang kugihan na kongresista. Nasa linya Congresswoman Didi Cagas. Ma'am, good morning. Good morning, Mike. Yes, ma'am. Nagigihang ako sa idagang kay Gugya regular diri, Mike. Tama ba, ma'am? Nagpreparar ko para sa Matanaw. I see. Kay mobisita ko sa Pasinan. Kanya mo, agi sa ako una sa Padada, sa Barangay Captain Emil. Kanya, diretso na rin ko sa Matanaw. I see, kay okay. mag-isgot-isgot ni uban sa mga kapitan kung unsay atong i-prepare for kung kay wapagod na human ang linog. Okay. Ma'am, karon pa ang pagbalik nimo gikan sa Manila? Gahapon nga may ko ni abot. Ihawa ko sa balay sa Quezon City alas 12 sa gabi. Okay. Kaya mag-abot na ako din diretso din ko sa kuan. Kining sa ila ka email. Niya Padada. Niya pagkahuman ni agi ko sa Hagonoy. Itanaw na ko ang legislative building. Ang problema lang ani Mike kay kuan ka nang wala magud ma-appeal sa design sa DPWH ang linog. Kaya kinsa manggoy mangandoy anang linog. Okay. Mangandoy. Kisagoy gad magdahom. Kanya ang Yolanda may atong panagan-an. Pero just the same, pasalamaton kita sa Ginoo na bisag nay atong mga igsoon nga wala na mga balay. Salamat lang sa kay buhay. Pareha sa amo, kahit dili man kay kamura. Bitaw. Ang akong balay, amo na lang gingubaon kay kinsa may ganahan matug anak nga magunahuna sa anytime malukog. Ang ako yung aircon karon gipaayo na ako Mike temporarily. Nahulog ma'am? Namagan na ako og ang screw kay nang lagpot man. Nang lagpot yun. So giayo karon ang aircon kay murag diferensya na. Kapit sa kwarto ni ko. So, ultimately, naman sa'y tinaguman gamay nga kwarta, ipaguba gid ang balay. Paguba gid. Ang hagdanan niya, Mike. Ako ding gisulti, Mike, tungod kay akong aron may baon ko sa tao nga, pili ka mura ang naigo sa kwarta. Kitang tanan. Kung wala gipili aning calamity, wala gyud. Bisag napay tsunami way gipili ani. Correct, wala gyud. Sa disenyo sa Ginoo. Ato ginang dawaton sakit man. Panotay mahimo kay who are we to castigate the wisdom of God. Tinuod gyud. Dili nato i-challenge o dili sa wasa tay gahom na atong paghunon. Tinuod. Kay og kitang tanan gihatag gahom sa paghunong waon ka tay linog. Correct. Wa po tay kanang typhoon. So, dili na magparoon nun. Kay, mao ka na, apil na sa 10 commandments of God. Tama. Na magparoon nun pa, and then we are going to ridicule our Lord God. Ato pang question nga, dili siya ang tinuod na Ginoo. Pakakte na sa dako. Kaya, kung kastiguhon ta sa Ginoo, Mike, dili na ipaagi sa linog. Mao gyud. Kuha niya ang hangin, patay tang tanan. Correct. Kung tinud-on gyud. Munang dili ta mag-awat ang magbugal-bugal. Sabi na karon nga kung sanay dinisaya we are texted sa Ginoo kung asa ta kutob. Correct. Lisod kay na dili na ang katapusan sa linog. Kay before ko Mike ni Uli ni agi dito sa UP. Yes, ma'am. Unya ako wala si Director Solidom. Bisag ang iya lang mga tao din ha. Imong hinabion. Pero nitawag din si Director nga dili pwede nga dili mi mag-istorya. So nag-istorya gid mi dito. Okay. Kaya diskutahan ko niya sa na may mapa dito sa Del Sur. Okay. Unang Okay, sige. Sir, balikan na to, sir. Si Congresswoman Didi Cagas mga higala. Kini importante kini kay gipakita siyang mapa sa Davao del Sur gikan gyud sa opisina sa PVOX. Ayan, nana sa linya si Congresswoman Didi Cagas. Yes, ma'am. Hello? Okay, ma'am. Yes, ma'am.
Mike, akong husband no, nakita Oo. gid ni Director Solidum. Alright. Unya, doon namin nahibawan. But the governor doesn't want na siya ang musulti. Okay. So, Sige. gahapon ni abot lang si Solidum kay ibaw sa ko nga ang iyang flight 6 o'clock. Oo. Kay iya sa katong dito ko niya, iya kong istoryahan na wari gid siya. Unya, karon Mike, nagtan-aw ko sa mapa. Oo. Ang katong katapusan na fault sa libo, moto'y ginganlan o Tanbulan fault. Tambulan Fault. No, T-A-N-G. Tangbulan Fault. Oo, Tangbulan. Yes, ma'am. Moto'y ni liho karon. Moto Uy. 7.2 ang magnitude. Oo. 7.2. 7.2. Napatay duha nga pabuton. Pero kinsa man kita na mo predict. Muna nga ang akong pagtawag karon. Mga andam ta. Kana. Unya, Mike, kining mga media nga kusugay mo atake nito. Naababay gihim mo. Kinsa may tago kay mo andere. Kanang nadawat ni David karon nga gidawat nako ang church. Gikan minority black. Gikan ba ni David? Gikan na nako. Kana ang church nani governor kay iya nang iatag aron isyuhan o resibo gikan sa ilang treasurer. Inyo bago na sinaguan ako na. Mao. Uban ni governor kaga. Kay ngano na ilan ba day si David sa kauluhan? Wala oy. Unya ikaw kining bayot nga si Dondon Dinoy. Pahilas-hilas mo ning bayuta. Mura ko kuno sa inahimo. Manggaling ka na kadaog pila kaya eleksyon nga imong isalmutan. May padinoy naa pa ko'y mga mantika inaalay pahid at imong naong nya dagang kay kog glass on diri kay di man ko mang make up Mike. Mag-make up lang ko Mike kung tuwa na ko sa plenary session sa Kongreso. Pero dili ingon ni Dinoy nga inisugatay nag magtika nang ang naong ang ya so pangutan unta ka na bagay nahimo. Na bagay na cultivate, na bagay nahimo farm to market road. Dahil sila sa mong bayuta ka. Nanunguhanin mo na po na ang inyong municipal hall na undersized. Kana. Tanawar ko dili mauwa mo tanahon diya. Mao. Nga dahil na MM lang ang inyong gigamit. Kana. Ang katong mga bisita ninyo nga nangan diha, ayaw mo pagbinayot, bisag sa paglinog, namulitika ka. Naman niya yung si Joy, mga hatag o kutong sa iyang mahatag. Naman na siya kwarta. Unya, naasad siya power. Kung naasad siya kuhan nga, muhatag, tungod kay taga magsaysay siya. Unya nga nung hatagan mo ni mong kahulugan, kaya nga nung tag-iya ka sa magsaysay. Correct. Kanang mga galan diha, imo ba na? Ang governor kagas mo na, ako mo na. Mone klaro. Unya, ang imong tigpababakit sa ingana na. Si Mike, Mike, isa na itagli at nana ng ilang media nga sinuhulat. Si ma'am, Rexus Minya o si Boying Toricampo. Putro po ni si Rector Sminya na imahulang galing na kay Wanay Kopra. May pamani ka din ni Rex, kataga-tagang kulgit. Kung ang inyong kaugalingon, dili na masaway. Yan. Kunya ikaw, kuhan, isa nga na atong media, Boying Toricampo. ikaw sa buying. Ako pa nimo sa di pa ka manghilabot ni Governor Cagas nako. Kaligo una. Kaya paglungan mo ni Rectus Minya, nako'y kulgit din ni Octobras. Pahilas-hilas mo nga inyong i-akusar si Governor. Kaya nga naman day, unsa man day nahitabo ang probinsya sa Davao del Sur in terms of project. Kamu ba? O kamoy nahimo? Puros lang mo pangimaraot. May pa si Ate Deng, kay kalma na, kay wanay kaho. So, ako nang ikuan, Mike, lahat din sa Advent of Christmas. Pagmata mo, kunya katong mga tapunan, Mike, maninguha to sila, nga magbago sila sa ilang kaugalingon. Kunya katong mga pag-as kayo o mga lupat, nga dili hibaw magpakumbaba. Pagkumbaba mo karon, labi na gid linog, basig ang inyong balay matumbahan mo.
Na. So you Wala do yung problema. something for the people. Oo. Ay mo manaway. Ako karon Mike, sukad ko ni abot ang akong giunaw na how to reach the people. Opo. Unya Mike, ikaduha. Nganong niuli man ko? Yes, I am ma'am. very safe in Manila. Kay wa pay linog ni abot. Maog yun, ma'am. Nganong niuli man ko? Oo. Number one, tungod kay si Governor is here, si Mark na adiri, Mm-mm. si Gabi na adiri, ug labaw sa tanan ang katawhan. May na masayod mo, Mike. Nga bisag unsa na ko kumbinser si Gov nga mag-unwind siya kay sobra na ang yunaw na. Di ba yan lalim ni ang kalamidad karon? Correct. Di yun. So, ako siyang gusto ipahuway sa una. Di siya muhawa, Mike. Di yun mo biya, ma'am. Di mo biya yun, may sus. Bisag di unsa na nako kumbinser, di yun mo biya diri. Karon Grabe. tuwa na sa malalang padung. Grabe Kay na iya sang salamat. susihon dito. Kaming duha ang among giunaw na dili para sa among kaugalingon. Salamat kay ma'am. Unya amo ning gihimo tungod magpakita mi sa mga katawan aron maabiba sila nga kami andami mo sakripisyo para kanila. Oo. Mo na akong mensahe, Mike. Mm-mm. And let's hope and pray na walay mahitabo kanato. Unya we can celebrate Christmas and New Year Opo. na na naata sa mayong kondisyon. Oo. Kay ingnon ko kamo dili ra kamo ang naangon hasta kami Tanan ta. Oo. Tanan ta. tanan kita wa may Oo. gipili aning linog. Yes, ma'am.